morning. And once again, ano po ninyong alagad sa kanginan Trifon by Barilio Morales and then my partner kapong diri, si Randy Tayad, no? Kumusta ka mo tanan pamati karon? Asap kita. Always say a prayer. Ako siyang pagkamusta si Bayulo T, no? Okay. Kumusta ba? Kumusta sa din? Napitas Kawit, no? Medellin. O sa Imosab Hotel and Restaurant and Melia. Okay. Welcome kabay sa tanan sa mga makaubanan sa diri sa DYHP. Thank you kayo sa imong pagdalit kanamo din napita. Okay. Bye-bye. Karon gyud na ang suwat ampo nga atong hatagan pagtagan, no. Pinadakin is usa ka asawa nga pagkaingon ta nga mayra sa day. Unsa na sa tawo ni nga mayra sa day. Unya magtago lang kini sa ngan nga Miriam. Nagaingon gyud ko nga Mayra, tungod di akong bana nga wa nagyoy sama kahanggaw. Pagkagusto og selfie, mipalit lang gyud cellphone tungod sa selfie. Mamukod ni ang mga panghitabo. Atol gyud sa birthday ni sa akong bana, kay kini kong birthday sa akong bana ang nakaayo ini kay dungan sa iyang adlaw na tawhan. Karaan sa, mamukod ni ang dagan sa mga panghitabo. Tuguti kami nga mulamat sa inyong kinabuhi. Atong kantahan, atong kulkugon, ang kagulanan natong tanan. Ilam di ay radio ay. Ha? Taka lang kanta diha. Say kulkugon. Unsam day kulitugon? Nah, samot gyud ta ana. Unsa man lagi? Wa ko kabaw uy. Wa kang kabalo. Kabalo. Nganong wa ka man kabalo, nabuang ka dara. Nahanggaw ka na gyud ikaw ba asig pag binata diha tiguang ka nang dako oy. Ay, sagdilig tiguang energetic man. Si unsa ko ta energetic? Makugihon, matinabangon, og Unsa pay laing meaning anang energetic? matod ba ni Speaker Alvarez, maot ganon. Muna lang meaning sa energetic, maot ga. Uy, Ruding. On air ta uy. Papaong radyo. Ay papaw ay. Ikaw no Ruding no wa jud kay tarong buhat. Pulos ka lang gyud hinanggaw diha. Nanggaw din na. Mo man binisaya sa energetic, maot ganon. Sabi ay. Sig balik ka ng moot kanon gabaan ka. Ganahan sa ka. Aturon. Na kuy. Kaya kung sa may nakalayasan ako, ha? Ha, di naman ka energetic. Masato pa? Di na ka moot ganon. Ay, sirya pa diod. Palain tayo kakapoy ba yan eh. Saman. Hoy, Roding, huwag kang kahibalo. Ug unsa rong adlawas imong kinabuhi, ha? Huwag kang kahibalo. Kalimot ko da. Ay, Pasko na rin. Hapit na ang Misa de Gallo. Adi na mauoy amaw. Unsa man ay Miriam? Birthday ro nimo, nakalimot ta ka ana. Unsa? Birthday na rin ako. Uy, Tiguang ka na gyud, nakalimot ka na. tiguang lagi pero energetic. Puyo ay, balik ka ng energetic. Nindot mong binisaya. Unsa to energetic? Maot na. Ikaw no, Roding, no? Ikaw jud magtudod ako sa mga binuang. Nagtugong energetic pa ka, ha? Ay. Lubat na ng imo. Wa mo ko charge, Mar. Hello, May. Birthday ro nimo. Nya Pasko pa gyud. Ado de greetings anen ako, no? Happy birthday o Merry Christmas. Maot gyud. Anya, wa ko'y birthday gift nimo. Unsa may gusto nimo? Pangayo kay akong ihatag. Magka-fall ka gid ani kay kana lang barato. Unsa man? Kwan, silsite lang, silsite. Ha? Unsa silside? Cellphone day, silsite naman. Uy, Kana lang braton. nganong gusto ka mag-cellphone? Uy, nga wa ka may business. Ah? Sa mga para text, mao ba? Hey, nakakikugkuhan kagamitan ng cellphone, Miriam. Sama anang kuan, ma-up-to-date ka sa mga balita. Pinagigapon sa Giggles. Dagan ka mga tao nga mahigala, pinagi sa fishbowl. Fishbowl sa mong mata? Unsa na piskat. Fishbook? Facebook, ano ba? Nga na, pag yung mga salida nga nasa YouTube. YouTube. Unsa sa ingan? YouTube. YouTube na, oy. YouTube. YouTube. Mana YouTube. Dili na YouTube. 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 Ikaw pataka ka lang yung lambak ni mo diha. Labaw sa tanan, Mer, ang importante kaya ko anang cellphone, ang selfie. Yes, selfie pa. Miriam, dayon i-post din ako sa Facebook. O unya, ma-viral dayon sa social media. Ngadto na sa Instagram, matrending dayon. Ug daghan pa kayo ang mo-comment nya, ma-like dayon, ug ingon man, ma-share dayon. Ay, kuyawan ko anang kalaki ni mo da, Roding da. Si kuyawan ka. Nga mausab ka. Mausab. Mausab o
na nahibaw ko mo na nga, Makauyab ka. nga, wais siguro. Boy, siguro, sukmagon tayo nung ka diha ron. Manguyab sa gida ka, ha? Energetic ko. Unsa energetic? Unsa energetic? Mot ganon ko. Miguel Alvarez. Sige. Sige. Mm. Birthday gift na nako nimo ha og pinaskuhan sad. Sige, palitan ta kag cellphone. Yay! Tagi, Miriam. Energetic gid kayo. Nga sa Binisaya pa. Sa ego na si balik ka ng energetic oy. Ganahan sa kanang energetic no. Basta kay baratuhon lang ha. Bisag braton, basta na selfie. Sige, palitan ta ka. Thank you, Miriam. Pero tikin lipaya sa kong bana nga gipalitan ako og cellphone, daghan kay nig friends sa Facebook. Oh, dahil na Miriam, mag-selfie ta. Sa ana na selfie oy kay mahiwi atong naong anak. Nga, wamay mo siyat na to. Manawag tas itong mga silingan. Sige na lang oy, selfie na lang oy. Para unsa man na. Ipasaw na to sa Facebook. Daghan ka na nig friends di ay. Ubay-ubay na. Dali to pa ta. Dali, ay lang ko ipidol na mo na kay mag-ilis niya ta. Di noon ka nga mailisan na ng naong nimo. Dili na. Yun na, i-background na to ang tanom para ingnon nga niyata sa New Zealand. Ari diya, ayun pamilo ka? Patay na ko anak. Oh, smile, sad. Cheese. Cheese. Ay, lang kita ko agnisik, makita yung lagos. Sige na lang oy. Daghang adlib na. Sige na. Okay, ready ha? 3, 2, 1. Yes, okay, good shot. Nya unsa naman? Gipost na nako. Tan-awag na bay comment. Edit lang kay i-scan na to. Ayun na, ups. Oh, niman na yung mga komento. Unsa man basahan na to be. Nero. Basahon na akong comment ha. Sige. Ako lang. Ay, kali basaw. Sige. Wow. Wow. Amazing. Muramog si John Lloyd og si Ellen Adarna. Fantastic. Uy, hala ka. Uy, dugroding. Uy, mura-mura tag si Ellen Adarna o si John Lloyd. Namabdos ka na. Ha? Unya. Kinsa ba na John Lloyd, oy? Ikaw, unya ang ako. O ikaw si Ibong Adarna. Ibong Adarna boy, Ellen Adarna. Mga itataglayan comment. Sige. Kini. Unsa man na. Sige. Basaw na to ha. Ang babay murag abat sa kawit. Ang laki murag agta sa napildis masya. Kawahilong daan ang kuminta. Oy, Murag yun. Kitsa kayo nag-comment ano, no? bitaw kasi nag-comment ana. Oy, Kining layo ka, taga Canada. na, wanay comment diha lain. Awan na, paabot na ta. Og di adlaw nga nanuroy mi sa farm sa among kumpare, daghan ka siyag mga tanom, doon na pagoy mga wild animals nga iyang buhi. Pare, Gumer, main Pasko niya. Uy! Mga pare! Kaniya mo lagi mo, nasuroy man? Mag-pictorial mi sa mong farm, pre. Okay. Niya ako misis, oh. Ay, okay ra pre. Oo. Kung nindot mo kayo ninyang background ako man, pre. Nindot lagi na imong mga tanong, pre, nindot kayo, din, Timing yung kaayo din pre, mapakudak mo para May- i-background ako mga tanong. Oo. Naman, dubungan naman mga buto-buto diya. Ay, mo na imong tanawon, pre. Siyatan ko na namo. Niya man ko buhi nga wild animals, pre. Tupad yun na sila, pre. Kanang kahoy nga bulbulan o kanang kahoy nga buto-buto. Mao Tupad ba? siya. Nay, napo ko buaya, pre. Maayo ka na siya dog basket. Buaya lang kayo. Mao. Yun na ka na, pre. Unggoy ba na? Unggoy na. Gitawag na kong Chito. Chito. Oh. Chito Alonso. Da Chito Alonso din, no? Kalimot ko sa itong kumpare. Chito. Chito. Kang Tarzan kay Chita man. Chita, oh. Kining ako, kalok-alike naman tao ni. Gitawag din na kong Chito. Pero, pre, mutara ko sa mga unggoy. Okay, dali, pre. Mao ni ako ngunggoy, pre, nay. Astan, taku ang kao saging, nay. Nindot imong unggoy, pre, da nga. Ay, mag-selfie ko sa mga unggoy, ha, pre? Ako na shoot ninyo, pre. Ay, selfie lang ako, pre. Kaya lang, pre. Kaya mahago ka naman. Goy. Selfie tagoy, ha? Selfie tagoy. Oo. Miyango sa pre. Kasabot na. Dali, oy. Tupad ta. Mag-selfie tando, ha? Misbay na ngunggoy, pre. Ay, goy. Ay, sa kong hingot, goy. Kasabot na. Siyatan ako siya. Ready, goy, ha? Smile, goy. Smile. Ups, kaya.
Roding, Ah, nag-post ka sa imong Facebook? tupad sa unggoy. Ani paring Gumer. Nga naman, nag-viral na? Nanay mga comment. Mao ba? Daghan ba? Usara oy. Naray. Basa ako no, basa ako no. Nanay, basahon akong comment ha. Oo. Roding, naglibog gid ko aning picture nimo. Uy, nga naman. Hain ka man ani ding, hain man sang unggoy. Kuha na eh. Nabago na. Naalagi ala basaha. Oo. Grabe ng insulto. Pero time pa, doon na sabi tayo similarities unggoy imong kamo ba Roding ba? Nga naman. Basta gani ko naglibog sa ko, hain unggoy, hain ka. Klaro ha na Miriam, ha? Unsa man? Makig-divorce ka na nako, ha? Nagsalig ka nga, dili nako energetic. Hilamay! Balik-balik na hindi energetic. Oh. Namo ginang comment diha, naglibog siya hain ka, hain sa nang unggoy, mao man akong gisultis tinuod. I-delete. Kitsa ba yung nagkumita na, ha? Si Yuli daan man eh. Sa? Ayaw kay. Di hatagag binuan. I-delete ta. Og diha sige ka selfie akong bana nga iyang nahimamal sa usa ka mall, usa ka bayot. Oh. Hi, Ron! Hi. Oh, nakalimot na ka na ako? Medyo na nakalimot na ko. Uy, naka one night stand, manggani ka na ako. Ay, mau ba? Oh, gito siya. Uy, dali kayo makalimot. Si Jezebel, bitaw ko. Ay, gusto, Jezebel, ikaw di ay. Yun aron din ako malimot ng mga Jezebel. Mag-selfie tabi, handumanan. Oh, naana kay cellphone? Ano ya? Dali, mag-selfie ta. Oh, mutupad ko ni mo, ha? Sige, kana. Ready na, ha? Okay, smile. Kanang naara ko sa bahay, wa ko'y laing lingaw ang pagtan-aw ra gyud sa Facebook sa cellphone sa kumbana. Sabi tarong ni as Facebook, oy. Imposible naman sad kay ning uban, oy. Ni ay babay nanganak og 5. Tinuod ka ha ni? Ni ay baki nga milamoy og buaya. Nge, grabe naman gyud ni, oy. Pero nasa mga katawanan porti daghana. Ulos gyud mga hinanggaw ning as Facebook. Imposible na sa gyud kaayo. Yun na. Uy, kini. Si Roding man eh. May tupad na bayot? Uy, yun na. Hala ka, uy. Roding. Ngano ka, Miriam, ha? Masa man yung cellphone ni mo? Tupad na sa kabayot. Kailan mo ko namin kanyan to. Yun na. Nakailam ako ani bayuta? Unsa yung kaila ka? Nakaila lagi ko. Si Jezebel ni ang bayot sa kanang lakandula. Mao tingali. Yun na, Roding. Ha? Kuan, dugay naman yung namatay ng bayuta. Unsa? Patay na? Oh, na-headline is mga balita. Uy, naghikog din bayuta. Nagiho. Patay na. Oh, patay na ni imong gika-selfie. Patay. Unsa ka patay? Oh, lagi, uy. Nag-selfie ko sa kapatay. Unsa kapatay? I-delete tayo na. Ug di pa laing adlaw nga nangaon mi sa usa ka restaurant, palahi mi ba? Order lang una dia. Mao Ako lang gani. order, ho? Oh, order diha, kadiyot ra. Kadiyot. Asam di ka, Miriam? May palito ko kadiyot, order lang diha daan. Sige, ako lang bahala. Sige, kadiyot ra kay ko ha. Sige. Ay, si Mike order ron, ha? Yun na. Kanang nasa atbang, murag. Uy, anong siya na? Usa ka radyo man. Siya bang usa? Baka na siya kauban. Kuha pa ka ng bayana da. Naana siya sa TV. Gusto. Dolo na ko. Mag-selfie lang ko na niya. Hi. Hello. Hello, Sat. May mo ba? Will you? Saan sa man? Makig-selfie ko ni mo? Ay, okay la. Sige eh. Tapad ha? Oh, sige, dapat lang. Yes, kini. Murag man ni. Diri, tapad ang tao. Salamat ha.
Pumunta ni mo eh. Nanimaw ba? Oh, mahalon dyan yung perfume ni mo. Oo, gikan sa London. Ah, bantog ra. Sige, sige, mag-selfie na ta, ha? Oh, sige na. Oh, ready na ko. Agbayan talaga, agbayan, ha? Sige, agbay lang. Ay, kalami. Okay, ready na ka? Oh, tira na. Mukis lang ko, ha? Bahala ka. Ano yan? Dungan sa siyat, kiss na. Hayop ka na ko, ha? Gihad ka ni mo ako, sawa! Ay, misugot man, sir. Misugod na ka, may sakit man ang Alzheimer. Oh, may sakit na siya. Alzheimer? Oo, siya nga. Iya kang bana, wala ka. Oo, siya? Iya pa. Ay, sir. Utahon kang wala ka, ha? Ayaw tao, sir. Baloy ka na ko. Ayaw tao, sir. Ay! Kay Miriam! Tapos daw na iya! Morning na hitabo sa akong banas iyang pag-selfie-selfie. Nakulatahan hinuon. Karon wag gyud mo tagam. Nangita gihapon ka selfie bisag nakulatahan na ning amawa ni. Unsa man ka mo'y pasultihon, Miriam? Ug may Pasko, Ma'am Nene Moreno. Ma'am Ninin Moreno. Father At Josue. ang pangadlan atong mga kuan kanang hatag pinaskuhan. Henry, kabani. Si Henry Kabani, si Ma'am Upi, si Ma'am Boy Tali. Oh, atong Ma'am pangadlan Ma'am Tali. Garces, Royal Garden. Garces, Royal Garden. Paring, kuhan yun, Gaspar. Paring yun, Julia. Si Ma'am Gaspar. Og de Vero Oblige ay Siguro sa ka na. Bilbao. Si Dong Jade Fred Algorithm. Sa suba lambir, ato dingan lang tanan. Maghuwata Sa sila. Pilmico. Maghuwata Sa sila Happy Mart. gihatag. Salamat. Maghuwata sila gihatag. Maghuwata. May tirwine. Ang paitirwain. Sa Imar Coffee. O sa Panyawan. Sa Panyawan ay. Panyawan. Said marketing. Said marketing. 1970, wala pa kayo kung magkailan ng kitawag og 13th month pay o usa ka buwan nga bonus. So diyan nagpabuhay pa ko sa ilang kwengko, tagaan jud mig sweldo nga balik usa ka buwan. Oh, Sweldo ako na mo naman. adto tag 120 pa. 13 month. O 150 niya. Ang ihatag ni Sir Boy kwengko ni adto kanang tag 5 pesos nga green sa unang kolor. Taging. Jud kay tanan. Hindi Taging. kita Oh, pagdawat na mo, balik ko sa kabod. Ako at 120 akong buwan baron. 150, napiting kaginga. Engon ako iya na sa kwarto. Dali ra. Sul nga ra. Kano ba tanawa? Sul nga ra. Sul nga ra. Baling baguha. Murag magkasama. Dito to magkana dili ipalit. Kaya nga, ana ba? Lutikan. Taginting kayo? Tipulson yun. Dili gastuhon. Dili gastuhon, dili gastuhon. Salamat kayo, no? Sir Boy Baratuha pa ka ni Cuenco. ato ba, miso? Salamat po kayo, Mayor Tam Usminya, ug Ma'am Margot Usminya, ug kung Oh, magbibot. Dr. Peking Lim. Dr. Pichon. Oh! O gagi ikaw sa sa Arnaldan. gusto ka, tagaan ko niyang pinaskuhan ko Ah, na, siguro. sa mga katuya. Michael Tabalok. Dr. Michael Tabalok. Michael Dr. Tabalok. Hubin Sa Mabalatan. Dr. Elmer Habagat. Bisag mga vitamins na lang, kanabit sila yung mga Sama yung kanang mga sampling nila ba? Di na Daghan na gamiton. sila ipanghatag at ipres. Ay, Ay, sa- sa to siya nga text lang og magkinahanglan kag unsay Bitaw. magkinahanglan. Ay saban mo putol ko. Kisang doktora man na nila ba na tumaduulan kanang magpa-examit ako makaanak batang? Hala! Ipatanda na yung mga ayodi, ano magkaanak ka? Di ba magpatanaw man to sa binhi? Kung magkabaton baka Ubigayan, ganun ba? ubigayan. Kaanak ka ay. Oo. Kaanak ka ba mo? Hindi naman. Huwag yun ka makapanganak pa ba? Da ka na paparitan, overuse ba ka? Or wala kayo may use? Nakami, di ba doon na may examine nga ka na imong binhi? Tanawin kung magkabaton baka anak? Oo. Murag kay bawo siguro sila anak ba? Gusto kang Ang manganak na? dulo, ay, mura ka sa kalat, yan ba na anak ka ng mga ubigay ni? Gusto na ba kang manganak? Nakamang ko yung mga sawa na ako. Oy, ni Vice Mayor Galabelia, may pagpaminaw. Larga. Karon ba, mamungutan ako ni mo, ni naman si Balao de Alvarez, no? Oo. Oh, kani murag daghan sa nakauyo na sa dani, no? Pero Nga gisopak simbahan. Oo. Kaya nan-divorce god pero gilisa na dengan. So, the dissolution of marriage, no? Ang makakuha na magtiayon din na magkasabot, dali ra ang kuan proseso pagbuwag, no? Dili para sa ng divorce nga kini annulment kataas kayo nga ko gasto. Dili kay ko gasto. Mao ni ron ang kuan nga murag ganina interview ni Atty. Ropel si kuan Dr. Obra. Murag daga mga kuan mga isina nga
murag makauyon, no? Nasa dili. Oh, ang simbahan gud supak man kayo dani. Namo na nga ang mga tao na kayo ug di gid magasabot ang magtiayon, Correct, no? correct. Oh, tinuod na. Mo na nga. Hindi magkasabi. Dili kayo kumuuyon sa akong bahin. Oh, Kaya kana. ano? Lain-lain ang kuan. Doon na kataraman. mong sila paagi ngayon nga, mag-control ta, dili ta, di ta gusto dagag anak. Kanang ingon nga klase, ha? Musamot ka daghan ng anak. Manoon ba? Akong amiga, mabdos. Ang iyang bana, doon na po laing babae nga mabdos. Kay gusto na siya mo divorce ang asawa, doon na sila ang uyab. Nagdungan ko ng panganak. Ang iyang asawa ko itong iyang kabit. Unya. Sa mo to kadagan niyang anak mo. Mo lagi ka ng divorce ato pa mangitag laing babae ko siya ko yun duhaon tuloon magsigig panganak kay mo anak sa laing babae asong babae mo anak sa dito sa mo Adili magbuwag na lang gid sila. Magbuwag ba? Nga magbuwag nga may pagabutan ang mga bata. Ang mga Pero- bata mo kay protektahanan eh. Pero pareha ra gyapon ang Ha? annulment. O divorce murag ana Divorce pergili sa kan. Oh, ipanol. Oh, pero Anong- taas lang ang divorce ug kuan proseso hasta ang annulment. Kung kilala ng pamupan- Dako kay gasto annulment. Annulment board. Dako kay gasto. Kilala ng Pila ka pamukan. buwan Oh. ang annulment makuan? Dugay kayo. Oh, taas niya abogado mahal kayo. Kining kang kuan bangko ron aprobahan naman ni karong Disyembre sa third reading sa Congress. Murag dili kayo kuan hasol. Dali ra ang kuan. Pero Pagbuwas magtiayon. ang akong kuan na board kung panalitan both nila nga mupirma maguyon nga ug dili ang Korte. usa ug dili ang usa mo sagot way pugsanay. Kana ginana ba? May mura sana no. Oo, Na unsay oo, kuan dili na lang unsay sugot. termino nas balaod. Unfair man sa asawa na may asawa nga way trabaho good board nga nagsalig sa bana. Unya ug buwagan to sa bana ang iyang asawa nga wa tay trabaho. Unfair kayo luoy. Muna nga okay ra kun magkasabot o magsabot nga magbuwag. Oh, Ang duha magkasabot kun Oh. magbuwag sila. Pero ang usa kun dili pugson way mahimo nga buwag, di ba? Way mahimo nga. na nga wagi po sa ilang pinagtipon, wagi po kuan harmoni. Wa lagi Bukod lang harmoni, gyapon, pero- no? muputol ko ha Unfair man sa sa babae nga way Potla. putol ko ana istorya ha Oh. kanang ang mga bata be Mo na lagi protektahan Sa may protektahan upas, ang mga mga bata. bata. Kini balaura protektado ang mga bata. Oh, mao Na unsay kuan. Magbuwag sa ang mga bata mayo pagkabutan. Oh, nga. Bro, dili kanay ma- naay kuan minutin. sustento. Oh, na unsay kuan. naamay mga bata magbuwag Ang asawa ready kami Steven magbuwag among anak si Steven masawag lain ako mamana ko lain ang among mga anak di man makoyo sa lain yang maasawa at tumupuyo sa lula at ang upbringing sa bata lahi jud sa Pero usa sa bam, di na ba ingon nga ang asawa magantos sa balanggod mitungod sa bata. Muna yung question ha, kay dili magkabuwag o dili magkasabot labi na bulugon ang asawa pag-antos lang yun ang asawa tungod lang kay tungod lang sa bata, di ba? lagi buwag ka ikaw mamana kag lain imong bana sa mga sawag lain ang inyong bata asa man ibutang nimo Dili Kuan na sa buto na imong sa bakong korte. bana di man ganahan dili man yan dugo Ay, ilan na lang kuan og magsabot Yan sila. na sa kuan Ilan na kasabutan asa na. magsabot na Sa sila una. asa nila. Larga. Basta may pagabutan sa bata. Basta Areta ni kuan. Miriam. Miriam. Ana gusto kay selfie, ni palit yung cellphone para selfie. Nya de gwapa kay mo ba restaurant, nag-selfie sila. Hangkan pa na kula taon si. Niabot mo ba na nagkalatahan yang kuan. Bala Miriam. Kato din ba na may sakit Alzheimer. Nagtao siyang nihawak na yung bana. Nisugod na sad. Ang babae di adunay Alzheimer nya disugot ka. Ang tutudugay na matay ban. Sila Oh, nya katon. selfie. Dapay bayad kayo nagpa-selfie niya, patay na rin. usa ka ginang Ay, tagina ng usa ka Alzheimer. ginang gilamano sa minatay Oh. ang kaniman kong babayhana sinangyayeng health worker ni siya sa barangay. Unya, dito siya ato si Manila, ang iyang kumare namatay na, wa siya kaduaw, hapit na si Mana, ilubong na ini kaugma. Unya. Gadamgo siya nga gilamano siya. Sa minatay. Muto nga ni, sa minatay, muto nga pagkaugma. Sa wa pa ilubong ni, ato yung sa dali-dali ito sa haya. Ang akong kahibudgan kun personal gyud nga naglamano, damgo ra di Damgo. ay. Gasan kuyawan ako anay no, bambina ng imong balita. Ang galiptol pinatay, dami ko rasad. Ano naman di ay na bambina, uy. Kanabang kodak-kodak selfie-selfie, no? 19
60s, gamay pa kong bata, sigpakodak. Katong namay so nagitawag ba ng ehersisyo, katong pang first communion, balis kasi mana mo itong tamang eskwela, kudak lang, ang ginagawa ko mama, kadagan mo kayo na pakodak po, ma, ang kanabang nangodak, makana, dali kasi baka drawing, no, nag-drawing na siya dati itong naunag yun. Luta mo dayo. Tinuod bitaw, Oy, no? dali kasi Bata baka, pa tayo, sige. dali niya mo drawing pagkudak, ma. Mayuhan yung drawing. Kala bitang TV ka na ito, magsigog liililuyo. Asa man ang mga tao, uy. Ano, asa yung labaran sa unay ko, ano nga man. Gamay pa Sa unag yun, maminaw may drama radyo niya, mutingo din sa effect ng itong, dahil drama son lang lang, inday nita nga tanghaga sa patayang linaw, mukisaw na itong, kuwan, mukhaon ng tao nga, ang isda ang tao, ko nga, asa mo nagbutang rong bawd? Mabasay lang radyo. Ihat mo bitaw tatawa natin. Wala, nung alaw. Sige. Ano lang, Miriam, basta nagmutagang na ng banan mo. No? Kanya, salamat, has mo padang atong tulamanon. Kuna ko ang puzzle, Tihon. You heard it first on